Fruit shake, sir. Fruit shake, ma'am. Available atong mango of dragon fruit rin nga fruit shake. Wow. Sige na, sir. Fruit shake, ma'am. Sir, ma'am. Kami nga, barong adlaw ba, oy. Makawalag gana. Malinan kaya ko karong adlaw ba? Fruit shake, sir. Fruit shake, ma'am. Sir, fruit shake, ma'am. Fruit shake. Fruit shake, sir. Mupalit mo, sir. Ano mga bibi na? Luy-luy man na. Kanang wala ang ko kaila sa mo ha? Ha? Kinsa di ka? Ah, grabe oh. Sa likidagan na kay mangga, di naman agad. Kinsa pud ka? Wala kaila sa kuagaw. Awara ko nagaw. I bet! Ingana pa ako ang beauty sa una. Same kita. Nga ikaw, basta pa ilahan na ng igagaw ta. Wala namang ko dapat ipakita nga. Purwi bagaw, basta agaw ta. Ha? Pititay na. Gaw, gagaw prato ni, waka kailan eh. Ha? Apil pud ka. Wala ko kaila sa imo hangan nagigagaw man ta. Ana ginagaw, di na mo ilag igagaw. What? Mo lagi ni gaw, sud lagi mo katana kay makalimot na sa igagaw. Hoy, kamundo ha? Wala may ko kaila sa inyong mga mama? Ani mo nagaw. Ang akong mama, ug imong mama, ang mama si imong mama ug mama sa akong mama, mama sa akong mama, mama. Mama nimo ug mama nato. Ha? To, basta kinati mama. Gusto ka gaw ang imong mama ug yang mama. Pariyara. Basta kay pareho mo na yung mga mama. Ha? Di mo mama blue. Okay, kuning mangga ko. Ayo, oy, baligyan man ako na. Dili, baligyan ako na. Ay, gini mo gaw. Uy, di juga mila sa kuha ba. Kay dili mo pa tayo igagaw. Wala ba ko kaila sa imo ha? Hoy, dili po pwede. Kay Paris isa ko ang shade. Ako pa din yun, no? Kung namoy kwarta, pamalit mo. Mo gani ni duol mi si mo gaw no. Ikaw gyud manuduulan karon. Mao na. Katong wala pa ko, walay mga igagaw paryente ni dool sa kuha. Karong naan ako, nandool na mo. Biskan wako kaila sa inyo, ha? Langan pud gaw nga. Wala mo kay tambong sa tong reunion good. Wala man ko si apit sa GC good. O sa GC reunion, wa man dyan ka reunion. Bebe, o siya apelyado sa akong mama. Oh, di ba mga scammer, wala mo kaila sa akong mama? Balakaw mo dyan, be! Mga scammer! Kisapod ka! Ako bilog sa tuwang gusto pre oh. Nagkaprakit ang dili mo kani. Ako ang nawawala mong kapatid. Wow, kapatid! Oo, kuya. What? Ako ni. For your information, bugtong kong anak, nag-iisang anak, FYI. Nangabit imong papa. In short, igsuon ta sa papa. butin pasabot akong papagidautan. Kuya, wala gidautan imong papa. I-accept lang nga gwapa ako ang mama. O sa'y problema ni mo na igsuon ta. Pareha tagnaw. Basi igsuon jud siguro na niya pre. Dito pre kay mura pud sa nanon pre. Di ko kadawat! Pre, tara pre ato kung tagagtay mang duha ka magsuon pre. Tara pre. Bitaw ko loy mga ayra kong dukot. Tara pre. Tara. Ot na may dukot diha gutom na manggod. Ayo ang dukot. Paglakaw mo diri, abi! Dala-dala dyan mong malas ako, ha? Ikaw, malas kay ka, ha? Na! Katong wala pa ka, walay man dool sa imuha. Katong naan na ka, daghan na mo dool sa imuha. Ngano man na?